Hangtod karon wala pa jud nakit-an sa mga pulis si Pastor Apollo Kibuloy. Bisag unsa na lang gihimo sa mga pulis, bisag unsa na lang nga mga pamaagi ang gihimo sa mga pulis sa Davao para makit-an si pastor, apan hangtod karon wa pa jud nila makit-i. Tistingig kuno ninyo adto ang balay ni former President Rodrigo Duterte. Basin og naa dito si Pastor Kibuloy. Nagtago-tago. Diapoy joke ni Vice President Sara Duterte. Kung siya kuno'y pasultion, si Pastor Kibuloy kuno nakunos langit mga kabombo. Onya kay matod pa ni former President Rodrigo Duterte nga kahibalo siya kung asa nagtago-tago si Kibuloy. Pero secret, mura manig kanang istoryaha, mura manig kanang palagot sa kontra. Gihimo naman ang inyong katawanan ang inyong pagpangita ni Pastor Kibuloy. Unsa gud tayo heartbeat? Heartbeat ilawom sa yuta? Heartbeat sa inyong kagaral? Giunsa gyud taon ang inyong pag-feel sa heartbeat ni Kibuloy? Giunsa niyo pag-feel nga naay heartbeat nga inyong nadungog ilawom sa semento? Gihimo naman ang inyong kingkoy ang inyong operation diha sa compound sa Kingdom of Jesus Christ. Kung naa pa si Pastor Kibuloy diha sa compound sa Kingdom of Jesus Christ, hagbay raon ta na ninyo nga nakit-an. Inyo nang gibulikat ang tanang suok diha sa compound. Apan, why Kibuloy nga nakit-an? Mura naman mura na nasunog naman ng inyong kalaki. Mura na sunog naman mo aning inyong kalaki, Police Regional Office 11 Director, Police Brigadier General Nicolas Torre. Mura nasunog naman mo ani. Wala kaha mo ma-mislead ani. Diin man mo anang inyong intel report nga naa sa compound sa Kingdom of Jesus Christ si Pastor Kibuloy. Murag nagkatawa si Kibuloy ani anang inyong gihimo karon, nga murag nangita mo sa wala. Mamahimong sakto ko, apan mamahimo pong sayop ko. Apan ako nagtuo ko nga wala na si Kibuloy diha sa compound. Hagbay ra tingali na nga nakasibat sa compound si Kibuloy. Kaya kung naapa siya diha sa compound, hagbay ra unta na ninyo nga nakit-an. Unya, bisan pa og naay court order nga kinahanglan mo nga mo distansya ang mga pulis gikan sa compound sa Kingdom of Jesus Christ, apan ang mga pulis sige gyapon og pangita ni pastor og daw sa wala nila girespeto ang court order. Nagkaut naman noon og bangag dito sa basement sa Jose Maria College nga naasol sa compound sa Kingdom of Jesus Christ. Wala ba kahay hidden agenda ang mga pulis aning ilang pagpangita nila ni Pastor Kibuloy? So by nini, giaprobahan na usab sa Davao City Council ang resolusyon nga nanawagan sa mga pulis nga sundon ang rule of law. Bantay sirado gyapon ang mga pulis ngadto sa compound sa Kingdom of Jesus Christ, bisan pa man sa nigawas nga court order. Kahinumduman nga dunay nilusot nga temporary protection order, TPO. Gikan sa Davao Regional Trial Court isip writ of amparo nga gihikay ni Kingdom of Jesus Christ Chief Legal Counsel Attorney Israelito Torion. So by sa gingong illegal kuno, gingong illegal nga paglusob sa PNP sa Kingdom of Jesus Christ Religious Compound. Bisan pa man naay temporary protection order apan wala kini girespeto sa mga pulis, sa mga sakop ni Police Brigadier General Nicolas Torre. Awinoon ang mga pulis pod igura pod sila nag-follow sa mando sa ilang labaw nga si Police Brigadier General Nicolas Torre, ang direktor sa PRO 11 mga kabombo. Karong adlaw September 4 mao ang ika-12 ka adlaw sa pangitaay ni Pastor Kibuloy mga kabombo. Ika-12 na ron ka adlaw sa pagpangitaay ni Pastor Kibuloy, ambot og asa ron mi tago si Pastor Kibuloy. Ako paning Kibuloy mopakita na siya para dili maipit ang iyang mga membro
aron dili maipit ang iyang mga sakop, no? Kung tinuod siya nga inosente, kung tinuod siya nga way sala, ato bangon niya iyahang kaso. Kay matupad, the truth will set you free. Kung tinuod man gani nga inosente siya, ato bangon niya iyahang kaso, unya tubagon niya ngadto sa korte. Dipinsaan niya iyang kaugalingon pinagi sa iyang mga abogado. Kay matupad sa iyahang istorya sa nakalabayng buwan, matupang kibuloy nga gamay ra kay ni iyang kaso. O gamay ra man di atubang na human trafficking, pagpangabuso sa minor, gimulistiya. Di dapita para kanako di man gamay bugat man seryoso lang nga pasangil, seryoso lang nga kaso kay pastor ka. Nagsabuwag ka sa maayong pulong sa Dios imong gisabuwag. Apan makalilisang kayo kay di ay report nga pastor nang hilabot og minor, pastor may jerjer sa iyang sakop mga kabombo. Mao man ni ang kinini ang iyang kaso gatubang karon nga doon na siya membro nga yang pahilot-hiloton. Kung maghilot-hilot, iyang gamiton mga kabombo. Na mga night duties ay iyang mga membro. Muandam siyang sinina, muandam siyang pagkaon, hiluton siya, uyag manghinanglan siya lawas ng kalipay, gamiton niya iyang mga membro. Iyang mga membro wa nakagwanta, mao nang ni-file og kaso batok ni Kibuloy. Kini akong gisulti, base ni sa affidavit sa mga reklamante nga ni-file og kaso ni pastor mga kabombo.